Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Today is May 28, guys. So, na-congrats lang ako sa STL Visayas Target Seat A 937. So, today, guys, is 28. So guys, today is previous result is 2 p.m. 773 and ang code 558. So 5 p.m. 494, code 101. So 9 p.m. 669, code 220. Kabalo ko karong adlaw wala jud mo gawas akong number, di ba? Pero nagligas-ligas lang jud siya ang akong number. Perting galigas-ligas jud. Og saon taman nga ang number di man jud madaog ko di man mugawas gahi magnaw. So ari na punta sa atong seat A mga guys, magsinabtanay lang taninyo kay di man gud ta perfect nga pagkatao gud, wala man poy perfectong tao aning guide bisag kinsa pa yung pangutanaw na kanang ubang mga vlogger maingon kanang grabe ng hangin mo istorya nga murag uros-uros na bagyo. Wala perfecto nga guide talaga, wa jud na. So guys, today so arita sa seat C, seat A di ay seat A. So ang seat A nato is, pero paminaw mo kung asa ko mo istorya asa mo mudampot og dapita sa STL ha. Kung mo istorya ko nga diha mo dampot, didto jud mo dampot kay pariganiha ningon ko niyo nga pagkuha mo sa seat A, naa jud ning gawas target, di ba? So pero usahay biya pud guys, di gid pud mo igo ang akong istorya pud nga kuha mo diya kay wa man pud naigo ang number, saon man. Mo ni nakaparat gid usahay pud lagi. Dili man gid kanamo kita si Piat gud, di ba? So ari na punta sa seat B mga guys ha. Seat B na sa ta. So mao nang seat B ha, seat B na ha mga guys. Screenshot ha, screenshot. Arin sa ta sa seat C ha, seat C. Ginakuan lang ako ang video mga guys, gat-cut lang nako kay para dili kay mo taas nga mo kuan mo view sa video bitaw. Mao nang gitas taas, gikuan na lang nako. Shortcut na lang nako ba ang edit ani. So mao ni ato ang seat C ha. Seat C mao na ha. Screenshot. Din mga guys, mao ni ato ang special ha. Special old draw. Screenshot sa ninyo, screenshot. Special old draw mao na siya ha. Nyari na puta sa atong maintain. Mao na ato ang maintain ha. Screenshot sa inyo maintain ato 3 days. Maintain 3 days. So mga guys, ayaw mo kalimot sa akong gihatag ninyong paregalo ha. Katong regalo i-remind ta mo. Ug katong gihatag nako nga ganiha pag live nako nga naa atong 060 og 063. Ayaw to nyo biyai ko ato ninyo bisag pastahan na nyo tag piso-piso or dos ha. Okay? Nya. So mga guys, mao ni ang akong ato ang kuana. Today is, ang ako ra gitaw ni daog nga nigawas nga number is ang STL, time 30 p.m., 3 p.m. sa Pilipinas. Congrats sa STL Visayas, target seat A, 937. Ay, unsa naman to nahurog man. Note mga guys, guide and probables only, always play target rumble para sure win ta ha. Good luck and God bless you. So kamong mga STL mukuha mo STL sa seat A gyapon na seat A sa alas 2 nya sa alas 5 ari mo kuha sa seat C sa STL gyapon Visayas Mindanao man diha gyapon mo kuha sa seat C. Unya pagka alas 9 sa seat ari mo kuha sa special ug sa maintain sa 9 o'clock sa STL. Nya sa 3D naman sa seat
Sit C 2 PM unya sa sit E adto mo kuha sa 5 PM unya sa 9 PM ari mo kuha sa special og maintain, okay, sa 9 PM. So daghang salamat niyo mga guys, og pasalamat ko ninyo nga bisag ginagmay inyo gitaw kong gisuportaran, bisag dako kag pasalamat ninyo sa inyong pagsuportar nako, bisag usahay, bisag perminti nga wala jud mo buto mubugha ang akong number. Naara gyapon mo gasubaybay nako sa mga sulod sa followers nako nga kabalo ko nga inyo kong gisuportaran kay tungod nahibaw-sad mo nako nga ako ay maluluyon sa mga kabos, kay kabos baya pud in taon ko. Kay baw ko nga doon na jud ko supporter nga bisag di mo gawas akong numero mo support jud sila kay nagasupport sad siya tungod nagunahuna siya nga kanang akong YouTube dili man jud ingon nga ako gini siyang gikuan sa akong self. Ako man jud ning gina-share pod sa uban nga mga autistic ang mga anak. Hatag sa mga pampers nila every month, gatas. So pasalamat ko nyo nga bisan sa akong channel nga 15K nga 14K na ba yun? 14K na subscriber nga bisan wala sila nagsupport nako, naara gyapon nila wala ko nila gibawian. So pasalamat lang gyapon ko nga kuan, pero mas dako jud pasalamat unta og ila pa ko i-view para makahatag pa kog more blessing dito sa mga naglisod. So dagan salamat yung guys, dinhi na lang ta kutob kung kan gitaas na ka kung video unya lisod kay mura na nakuha ning ng banghilyo og nangadji. Nya pasensya mo kay usay di jud ko ka-live intawg buntag, di ko ka-live follow up. Kay kung magpa-live pa kog follow up ni daog manggid tatanan gyud kay unsaon kay ni gawas magid ang akong maintain ug ang akong regalo ug katong kuan ako. Di ba? Unya di ba sa ko ingon jud mo angkon nga kana ni gawas akong numero nga kuan dili ko yung ana. Normal ra kung tao kay nakakita mo sa kung naong mura ra magig normal ra magid ni. Kay niagin manig kalibog ka abnormal. So diri na lang ko mga guys ay kay mutaas ang atong video niya, ang uban kabalo ko. I-skip ra ba yan na nila ang uban ng kuan wata ka ba i-skip niya mao bitang wa koy sapi karong buwan na. So daghang salamat ni usbon ako, daghang salamat sa inyong pagsubaybay diri nako ug dako kay ko pasalamat niya unta. Blessingan ta sa Ginoo nga mudaog atong numero. Kay wala man jud ta kabrog unsay mo gawas, di ba? Walay perpekto ani nga nag-vlog aning number. So disclaimer, walang taong nakakaalam kung ano ang lalabas. Dahil lang po sa guide lang po ang ginagawa namin, guide only and probables. So daghang salamat nyo, bye. Ayayong nyo tanan ug ingat amping mo tanan. Palagi kada adlaw. Salamat.